unsa man ka kimi? Ikaw, ay, ako ning isuksok sa imong lubotron. Nung sa di ka nga, patakara man kag yaw-yaw yan, nagpakaulaw ra ka diri ba? Kaya magkambayana ka, ano mo ingon man dayong kagkabit? Nga, nagbantay raman taong kuha ng tindahan. Hoy, ako ang iyang asawa. Unya, kakita ko sa inyo ha. Nga nisulod mo dito sa hotel. Unya, gasawa ka, bana na ni mo. Sa may labot na ko nga, wala man gani ka ko kailangan niya. Ikaw itong gipadala niya og tricky na. Ah, sa tricky. Gipadalahan ka niya sa Gcash day. Kakita ko. Ay ko gilaro day. Nagchat-chat mo sa kumbana. Basta nag-star-star naman guro na imong mata. Maong ako dayon imong nakitaan. Hoy, ikaw, gawas diya. Gawas diya mo. Gawas diya. Ayaw, basig makasuhan ta ka. Trespassing kaya ka. Nagbantay ra kong tindahan diri ba? Huwag ko Pagpuyo ilabot. ra gud kimi, nagpakaulaw ra jud ka diri ba? Nagtambay ra ka ni ko diri, patakara pa sa mangil. Ikaw, ayog-yog kong pakialam kay ng babae baya ka. Sino babae oy? Wala ko nang babae oy. Nag-snack ra gani ko diri, nagpamainit ra gani ko diri. Ayog-yog kong ilara kardong, ha? Kay, wala na gani ka kapalitan niya akong pante? Nya, pambae pa ka? Ha? Wala ko nang bae oy, nung sa ka tindira ra man na diri. Imong gitagaan ng 3 mil. Pasagad ka lamang wala lagi. Ayog-yog kong ilara. Gawas diya day. Ano sa day ka, te? Taga sa day ka? Ha? Hoy! Basig, wala ka kaila. Ako, ang asawa sa imuhang kabit. Ha? Sa'y kabit day? Ha? Nasa day ka? Hoy! Lukon ko ng mata ni mo bulpin ron. Hoy, ikaw ang kabit sa umana. Gawas diha. Gawas diha kay magdumog tarire. Sure ka? Makigdumog ka sa kuha? Gawas diha. Paghilom ra gud eh. Pauli na dito ba, nagpaulaw-ulaw ra ka diri sa silingan. Ikaw gyud ang naghatag sa iya 3 mil ba? Nung sa di ka nga wa Ayaw gani. sa storya diha. Kuya, wag yun mo day oy. Barato naman kayo imong bilat. Asang 3 mil? Wala. Asa gani ang 3 mil? Asang kabit? Nga wala man gani ko kailangan imong banaw. Nya mo ingon Wala kang gani may naghilabtanay ana gani, patakara mo ka di oy. Pagkaon Ka ka ba? og kwan pagkaon diri good. Kadong asa kwarta? Sa kwarta in taon nga imo na magikuha nga akong kwarta. Ambeng kwarta. Wala man gani tay kwarta diri. Imo na na akong bana. Ambeng kwarta. Ah, bisan pagibaligyan na nimo sa kalibo na imong bana di po kung palit ana eh. Tagay kong 50 mil. Imo na na akong bana. Wala man gani tay kwarta, wala man gani ko ikapalit sa akong panty. Unya baligyan pa kunin mo anang imong bana nga. Asa ka nagikan? Imong ref. Ihatag diri sa kuha. Imo na na akong bana. Kasigurista po nimong bayana ko eh. Pati imong bana, baligyan na nimo. Ikaw ha? Sunod gani. Ayaw pangilog og dili imong bana. Imo man din ang bana, di pusa na. Unya nga nung imo ha manggi uban-ubanan, ha? Uy, day, namaligyara ko diri, day. Nangutang nang gani na diri kay uy, wala siya kwarta. Hoy, nagsakay-sakay man gani ka sa akong motor nga gipalit sa iya ha? Ah, kakuya po nimong bayana ko no. Asa ko ni sakay, asa ko dapit. Na kay picture da. Patanaw ra ko. Wala ko'y cellphone! Wala ko'y cellphone! Ang kani nga akong bana, gipalitan kang cellphone. Ambi ang cellphone nga gipalit sa imo ha? Asa cellphone? Wala. Patakara mo kagyaw-yaw di kimi oy. Ikaw kardong, uli dito. Ikaw, nasa man? Ikaw po dong, uli dito sa imong asawa. Nang sa man imong asawa? Kulang maguro ni paniod to. Pasensya kayo dayhan. Wala man ko na nakainom og tambal god. Paim na dong. Uli na dito sa inyo. Masay wa kayo namong tambal! Ha? Masay wa kayo namong tambal! Bantog rang yaw-yaw bisag unsa. Wala man nga kayo ng tambal. Wala na ka inom og tambal mo na nga patakara siya og kuan. Yaw-yaw diha nga bisag wala gani tay gibuhat diri nga dili maayo gani. Pero